Usa ka makasaysayang higayon ang malampusong natuman sa dakbayan sa Bayawan sa pagpahigayon sa pinakaunang recognition rites ceremony sa City College of Bayawan nga nagtimaan sa usa ka dakong lakang sa pagpalig-on sa kalidad sa edukasyon sa lungsod. Ang maong kalihukan dili lamang selebrasyon sa akademikong kalampusan kundi usa-usab ka pamatuod sa dedikasyon ug paningkamot sa mga estudyante magtutudlo ginikanan. Personal nga mitambong ang chairman of the Board of Trustees ug City Mayor nga si Honorable John T. Raymond Jr. Uban ang pipila ka miyembro sa Board of Trustees, lakip na si CPDO Head Ergin R. Tenefrancia ug si Mrs. Christine Herian. Nagpakita usab sa ilang suporta ang mga respetadong faculty members sa City College of Bayawan nga mao'y nagiya sa mga estudyante padulong sa ilang kalampusan. Sa kinatibukan, 102 ka mga estudyante ang giyatagan nag Dean's List Awards. Diin 58 ang gikan sa Bachelor of Science in Tourism Management ug 44 ang gikan sa Bachelor of Science in Entrepreneurship. Matud pa sa City Mayor, dako ang iyang kalipay ug garbo sa nahimong kalampusan sa mga estudyante. Tungod kay kini usa ka makasaysayong panghitabo alang sa dakbayan sa Bayawan. Giila usab niya ang papel sa mga ginikanan nga padayon nga nagsuporta ug nagpalig-on sa ilang mga anak aron makabot ang ilang mga damgo. Sa kinatibukan, ang maong recognition rites ceremony nagrepresentar sa padayon nga pagpalig-on sa kalidad sa edukasyon sa dakbayan sa Bayawan ug nagsilbing pamatud sa epektibong panagtambayayong tali sa lokal nga pagagamhanan, institusyon sa edukasyon ug komunidad. Kini si John Christine Ruelo gikan sa Media Bureau. Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.